Kapoy ba ning kinabuhi? Ay! Napay pa na. Way klaro. May gani kinaabot ang akong kabit. Asa na ka to nga akong kabit ron ay? Ako gitong gahinam-hinam na gid ko magkita ming do. Giningaw na gid ko ni siya. Darling! Sana? Nganong niapas mga na mamihikay? Ay! Nganong niapas man ka na ko dire? Niapas ko nimo kay gimingaw ko nimo. Gimingaw ko, wag ito gimingaw na kung ituhog na ng inatay ko siya. Posible ko nang gimingaw, ay mga bitaw nagpabukid ko, kaya wala na ko sa syudad, magpalayo na ko nimo. Ano magpalayo man ka na ako? Kuno na ako nun sa klaseng relasyon na ito nitabo na itong duha. Ano man? Talang gihatag na ko nimo. Asa man klase tanan? Suma, nanguyab ko nimo, ingka, sugton ta ka, basta dauban ninyo yung balay. At akong gituman. Kaluis gino, mama na ko, tabarangay higda. Lugay ka na nagsunod sa mong balay? Nanuroy tag ayala. Kung sa imong gibuhat, gipagunitan mo yung pitaka, abin ako nakadawat ka sa itong relasyon. Oo niya. Pagunit ako sa pitaka, di ka rin singgit, is not sir, gikulata ko. Nalipat magugusa imong naong, darling. Sabad darling, ay. Gimingaw na siya. Mabitaw nang na-realize na ko nga, get out of my life. Leave me alone. Leave me alone? Because I don't love you anymore. Ingon ana lang ka sayon imo kong biyaan? Pagkahuman ko nimo tamak-tamak ang gitusok-tuslukan? Yabaga? Tapi ano sa pato? Paghuman ka nagpalami-lami, ingon na naon lang ko nimo? Wala ba kakabaw ng atong lato-lato nga nitabo gabi eh? Nagbunga na? Yabang na. Gabi, ibuhat, buha din. Siyempre, usa ka adlaw o usa ka bituon. Dili to ako eh. Sa dili mo? Try. Klaro kay ko ana imong naong ha? Di jud ko masipyat. Sorry kayo. Og nahinaykan ta ka. Kalain sa nimo. Ingka mangita tagkaka. Uy, nagkaka! Nanay mo di kagkaka, mamay mo kang bukaka! Imo ko gipabukaka! Kalain sa nimo tagkaka. Mamubo kay kag pencil. Dili gini pwede. Dapat unungan ko nimo kay na kay umaabot nga anak. Tinuod na. Tinawad! Buntis ka. Buntis ko! Kabalo ka nga minyo kung dako. Bawal ni atong relasyon. Apan, ang imong asawa, dili makahatag nimog anak. Ako ang nakahatag nimog anak. Barugan ko na. Dapat lang, Muli ko sa balay makigbuwag ko sa mga sawa kay dapat lang. panggaon ko ng bata. Kana, Kaluoy tong anak. nganong luoy man. Tanawar kong kolor na tundo ako. Kung bugawas na maingong ginagawa krimilating inatay. Kaya maliwat na ako muhagwa kagang operasyon ng buhangat. Hagwaon ako! Kaya na mo sakripisyo ang imong naong. Mga bata diha. Oh na! Palilia ka naman. Is ko bata eh. Yes! Yeah. Ay may habhabol na. Is ko. Yes, bata! Oh! Patay na. Ano patay man? Mo patay. Di ka na ng hugas, oy! Muli ko sa balay manghipos ko. Panghipos ka na? Kita na mag-ipon. Dapat lang. Diya, igiling Pero imong ang asawa. pingin bata ha. Siyempre, imugod ni. Ikaw, tarong dia. Mm-mm. Sa kadagan atong siyo nga gibuhat. Ano naman? Ellen. Tinuol nga, alo. Boy, umino. Paprinda akong sing-sing. What's ikaw na, bisag asa kay butang is not sale to kay kambara ka. Nakaw dito! Nakaw dito ha! Apasong kiti kang buhanga ka. Let's see ka da. Sili ti guwangan ni, uy. Sus! Ay, mas stress ko. Ambot na ginitawhanan ni tiguangan ni. At least, nito siya nga buntis ko, ha? Karon, apasong ko to, kay di ginyabihan niyang asawa. Luglog ang gitong liog.
Kaminga ba na kong mansion? Ay, nga naman ka, baby. Wala ay. Che! Unsay, che? Che! Unsay, che, ay? Ang mom ni Iro sa tunin nyo, gitangag bang report? Hilom drang buwan nga ka. Hilom turag, soy. Ma'am! Nagwag sa mga diha. Di ang inom sluyo. Sino ginom? Paabot sa ma'am. Gawas diri, be. Nagpabag ko dungagan, walay beer. Hoy, pagdali. What? Pagdali. Yay, iso ka! Iso. Anong utana ra? Ay na. Uy, mabibi. Asa ni turag, soy, ay. Anong dugay? Isa. Anong dugay magay ka? Nga, oy. Dili ta mag-istorya, ana. Sige, magstorya. Siniluya ko karon. Sa miluya man ka. Naipit ni Milay, oy. Hilam turag, sige, ang bakta naghilak ni. Nga ma'am! Mao din naghilagay imo magidulit sa imong ilok. Siluin. Dili binaanad lang ako. Tarunga na, ha? Silent. Oh, abti ka. Bata pa gani, bright na. Shut up. Ay, nagsigiti. Oy, ina naman na abti. Na. Keep your mouth shut. Bakit kina kong anak to? Dili mas bata ko pirito roy kay yang itaymin. Hadlok didakan. Hoy, Ma'am, ang akong anak bright kay na. sure? Sure. Kung kayo mga bright eh, pila pa ning kabuan? 1 month. 1 month makasulti ni kag bright na bata. Yes. Kamo na din musulti. Pangutan ah. Sure? Sure. Okay, first question. What's your name? Isa dong. Bata ni dong, diniitik. Buangon mo ning operator. Himog. Malinugaw gini dumaha. Sulti ba kay tukar sa bata? Di kay tukaran ni mo itik. Hinahinay lang. Muhilang na bata. Na. Muhilang ka ron. Na, nihilak yun. Do you want to play? Unsay play? Magduwa-duwa ba may ano kayo? Manglakaw mo ni Sir Unsa may Tintin. duwa ka ninyo? Jump. Ha? Jump, baby, jump. Kani. Hoy, tara. Na. Tarunga na, ha? Awa, ni katawa. Inanaon jay. Nanihilap ka sa dili gini siya gusto magpapundo. Jump again. Uy, mapi ang itaw na. Ay, just ka lang. Alimot ano ni ma'am? Halimuot, yun doon ang turagsay. Okay, gawa si mong bayanan. Si bayanan. Hoy! Liyabang ni bata, 35 naman eh. Ay, pag inanoy, kagwapa ka na. Gwapa ka yun, among anak suhi. Sisuhi. Nagsuot na gabi sa agaw na, nahabiling kamot. Saan ni? Ibalik na. Ipuson? Ipusa na. Ibalik? Ibalik ay. Ngaloy mo man ibalik. Ikaw maka ibalik? Nabalik mo, dali mo din ang ginawa. Di mo? Di na ma. Ano? Yan, naibot. Ni Sama. Ma-install na na. Oo, kung ibturutuhan na ka. Tarunga na. Bata, gini man? Bata. Binuwang ng drama ha? Ano na? Nani ba bata, mga anak, ug lain bata? Sila. Napay mga hod. Gagkaro lang po, murag milay. Ay, pag na maawa to ba? Ato lang yung ipuso batay. Ipuso na imo ng gibuan ay. Asa naman yung kuna? Tarunga yung taon na kay mapihang na akong anak turang say. Nga na yung mga ko. Alam mo na, mag-ubog ng bata kayo, nangitam, nagtutoy. Di na mga ginawa turang say. Ay, pag ginana, ma'am, ginana yung dextrose. Si Dextrose. Oxygen. Si Jen. Maura na. Nya. Ma'am, nala ko ibalita ni mo. Kasi may balita ni mo na ako. Si Sir Tintin, imo ba na nga, nailado sa nga ang isyot, doon ay kabit. Imong sir na kabit. Bagupit ko na yun, bungol ka. Bot-bot yung buwangat ha. Ay, ka magbutbut. Tuwas na sa luyo. Nagkosa. Igday na mong lugsong dito, ilan ni Pugi, na dito nagtsula. Nagtsula sa lang dito. Oh, Ano mo manibadlong ha? ano ko mabadlong, ikaw may asawa. Ikay, dapat mabadlong, kay ikaw may nakatungod. Maagani niya, ikami nakita dapat iki mo badlong dito. Hindi ko magapilapili kay ma'am. Ikaw ang relasyon. Nalay mo mga paapil-apil. Siyempre, gisuldukan na ka na ako. Mukha na lang ka ma'am, siyempre, pero ang mga kibos tinoon na naibog ko ni mo. Ibo ka ng bala ka tarunga ha? Silos-silos mila, ya. Hey, kigwa! Ah, Pag-ibog-ibog ka na kuha ka gabae. ano ba yung maibog ko mo? Ingon na itsura ni mo. Yawa, garaan mo. Kasali ka mga kakasawang wamos. Ano man di ay? Di ko maibog ni mo, ikabati ni mo nangin tao. Sa drama man din, naninood man ka. Katawang ka, hadlo ka, didakan, buhanga ka.
Bako pa kanapil mong drama, manaway na ka. Bisa na to, Ragsoy, kay Minya, masakong dako. Wala mo rin minyo ka, ma'am. Ayaw masuko nga na ibog ko ni mo. Wala ko masuko nga, waka maibog na ko. Siyempre gani. Siyempre gani kay ano, kay dato ka. Dato mo. Nga publiko. Kay gwardiya ako. Ay pag inala, ma'am, oy. Ano man? Tinoon, dato ka, publiko, langit ka, yuta ko. Taglaso na ko, purgatorio, yung imperno. Malangit lang ko ni mo. Langit na nga mo, buwag ka na buwan na naman. Yan, ituwad ko no. Kampirno ni Mugnam, langit-langit ka. Ha? Kampirno ka gano. Oh, imperno lang lagi. Pero ano pag inanaman? Ngano naman sad? Nagpagpawaman ko ng mga kwarta. Maghuwam ka kwarta na ko? Magpa-check up ko dito sa poblasyon. Ngano ba pa-check-up man ka? Murang lahi na ni. Ang sulahi. Uy! Uy, duro. Ay, lagi katawa kay didakan ta. Mangorta, di mo katawa. Ngano man? Lahi na lagi ni. Ang sana nga lahi. Lahi na ni akong gibati diya ni mo. Pistoling tawhana ay. Seryoso kita, maglalahi pa ka niya. Nga magbuti ka ma'am na kong gibati. Bakit ko? Kung kibaw pa na ka mamay. Nga. Sa kong kaibog ni mo, isip gwardya din ni kadabuntag di ko ganahan mamahaw. Ngano di magaganan mamahaw? Wa may sudan. Ikaw ko nagkapus ka, nabuhan na ka, matulong mo pros ka noon. Mo tong gisudang ipalitan di kag sudan dito. Madag mo palit, Palitan gyud ka. kabalditan mo, palit ka ka. Siyempre. Siyempre. Ay kung sundang buhanga ka. Sabi niya, wala ba kaya ngayon mangisog? Ay kung tudo-tudo ka. May tudlo ko. Tama ba? Ang mga babae ba, maghinilas, di na ba pinanggas ginoo? Ang sige pinangga. Hoy, sultihan di ka, mas pinangga ming laki, tandis babae. Okay ka man ka. Pagsugod sa kalibutan, ang una ni kanaw din ang lalaki si Adan. Adan. Oh, gipabaw na sa Ginoo, duha ka itlog, usa ka hotdog. Ano ya? Kamong mga babae, dungan mong milay, gitagak ka mo sa Ginoo. Niyo sa mga mong gibaw. Buwan pinikas, puso, latalata. Puso lata-lata. Nya di mo mabuhay wala ni. Usa nang imo ha? Buhat pinikas. Iya ka na kang milay, tinapal. Kita na ka. Ah, lagom na mag-una. Kalukod na Lo, naninuod. Nang li dahil ka. Huwag ko malili, oy. Nagunsa dahil ka. Tanaw ko. Ikaw ba? Nga. Putot. Taas. Si putot. Tanaw, taga-abanggar ka na ko, mangisog ka. Tarong-tarunga ko ha. Oh, tarong, oy. Ano kayo nga putot ka? Pilay mo, height. 5'6". Hala ka, bugo. Ako day, 4'11". Ay, puro level. 4 pabarog, 11 pababag. Babag. Tanawa, milay, bughat na sa una. Yun sa mana ni mo. Ah, hilantan sa kisimana. Kung di mo kitambal. Wapa na uslubit, tabla. Ano mas milay, di katawa, bagang naman. Usugod sa kay nani na nga nila. Ah, parutan na alam milay. Wag babae. Sabi Isog ka na ko. I'm so talented. Talented. I'm so very bright in English. English. Nga kayo mag-bright ka. Hey, do not do unto others what others do not do unto you. Sa Bisaya na. Ay kung anaa, pwede na ba ka paana? Paano? Tapos Paana? in English, please stop. Hala ka bugo. Si Stopay. Stop man na Ragsoy. Ala, guwapa, bugog spelling. Si Bugo. Oh, spellingan, ana dito eh. Dahil lugsong diri, nagayong karsada. S-T-O-P. Kada ko ng O, stop. Hoy, Nay. Ang ogos in English, may mo na siyang So stop. Ah, nayabang na, nangiskwila ng mga bata na eh. Pag binugo na eh. Ang si Binugo. Ang basa sa O sa English, bantay ha? Ang stop, stop? Nga ko nga ang goga. Nga ang Milo, Mila. Ang nido, nida. O na manawag sa cellphone, ang hilo, hila. Bunga kong tanga. Sarili mo, ang umay mo nga. Sa ito pa, dito pa nagshow sa Santa Niña. Si Santo Niño. Santa Niña, Barangay, Balak-Balak. Hoy! Santo Niño. Oh, ang umay mo nga. Ang sunod sa Karkar, padong dito, Sibanga. Si Banga. Oy. Saan di ay? Si Bunga. Oh, ang umay mo nga. Sibanga, dayon, humas sa Sibanga, Arga. Padayon. Humas sa Arga, Dalagat. Humas sa Dalagat, Alkay. Humas sa Alkay, Balhaan. Sige. Nga katunay, Butanding, Aslab. Nya? Oh, ada na sa tadini. Oh, diri, gikan ta diri, balak-balak. Si Bulak-Balak. Bulok-bulok. Nasuna na, patapat. Yapag na mitawhana ay. Oh, patapat ito na yan. Isunod sa patapat, asasana. Look, kapugo, ang umay mo nga. Pakon ka rin makikubanga ka. Oh, kanay sunod sa Randa. Si Randa. Oh, kanang Alcantara. Mm. Damanhag. Ya, Randa, Alcantara, Maalbaal. Ikaw patarunga kang pakpa, di mo? Lo, sariyon ang umay mo nga. Mga laki,
Paminaw, kini ato ang gabitay atin. Si ate. O ang may mga. Kanan yung gisi, bata. Si bata. O ang may mga. Og may balhibo, balbal. Kaming tawhana ba mo? Di gyud ko matbog ni mo. Kinsa si maestra yung pagalimentary? Patay na mo, apas ka. Otro sa bugo. Ikaw na yun, ang may mga. Na, dito padung dito. Sulod sa dakit kay Tabad. Si taba din taon. Oy! Kanan di pa ka mo sa mantalangan ba? Iya, asa man na? Tabad gani. Si taba. Tubugo. Buko yung bayana. Ang may mga. Mo, na, deduction na. Deduction na ba? Ba, tanawa, basa ang kaligawan. Variety show. Ang may mga. Variety show! Oh, ang sponsor Ida. Ay, katawa ka, didakan ka. Pinatay mo ng dakawanga ka? Ha? Pinatay ka ng dako. Ala, huwa si kabantay, si katawa, mura kag baga. Si baga! Bugo. Ikaw pa to. Ay na lang, nangutanam sila nga, asa ko no si Sassy Baby. Ikaw na mo gipuli. Showdown ta. Ya, ate, sira mo musukol ka kung musayang. Kada yung showdown nga di mo sukol. Kamay na ko. Okay, putol-putol. Pagpiltira ka turaksoy. Showdown ta sayo. Ah, Usa mo yung gusto sayo. itong uso ka ron. Usa may uso ron. TikTok. La, tiktak ako ah. Si TikTok. O ano, may mga. Bugo ka. Usayo, sayo. He! Oh, Eh! TikTok. TikTok. Oh, ang kang nilay kay Gibito. Showdown ta kay, nakutanam sila nga, kana, murag na asawa ni Wamos kato YouTuber. Showdown ta. Sure. Okay. Mm. Usa nga klase nga TikTok. Katong ting-ting-tang-tang. Ting ting tang tang. Ay sa dong, ningon ra ting tang tang, may i-play dayon. Ang gadali man ni tawhana. Otro sang gadali isbayan. Sige, ikaw na sayaw ha. Asa man ko? O, sayaw ka na rin. Dong. Okay, music. Ay sa, dai mo sayaw magdal microphone. Sayaw ni ini kanta. Oh, si Kopti, Kapti. Ang may mong Ting ting tang tang. Giây phút em gặp anh, em biết em sẽ tìm Giây phút em gặp anh, em biết em sẽ tìm Tình tan tan tình tan tình tan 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 Patya sa patya, bati imong stepping kay way na makpak. Oh na, ni pakpak idudungon man. Ikaw ko sayo dara. Di pa alasan. Hoy, kung ako mo sayaw dai, professional dancer ni. Si profesional. Dito sa Karkar Academy, Ma'am Ronis Kapa. Membro ka sa kapa. Oh, og di madak kapa-kapa. Mutambling ko sa una. Utambling ka. Oy, membro ko sa una dai sa G-Frogs, ni champion mi dito sa poblasyon, ni champion ni Santa Ana. Onya? May kay ko mutambling. Utambling ka. Niundang lang ko. Kaya nga naman. Akong naong magitukod. Bantog na nanay tsura ni mo. Oy, ako mo sayaw dai, banyagit ang mga tao dila kay mamakpak. Bantay kita ha. Karga. em gặp anh, em biết Isa. Pagtarong mo diha. La! Ingon na tuon di ay. Ano man ang mga professional dancer, warm up na daan. So warm up kuya, warm up di mo god. Para di makalitan. May wak ka mo diha. Ayaw na. Sayo pagtarong. Ha. Maha. Labayon ka rin garon. Intro ka na. Pagtarong. Ana ba? Sal. Giây phút em gặp Iya. Sila isa. Manang iko dong on. Nga na, pause. Nga. Pause on, pause on. Ipus-pus ko yung mic ni mo ron. Dali! Giây phút em gặp anh, em biết em sẽ tìm Ah. Giây phút em gặp anh, em Kung biết ka em ang sẽ stage ron. Hey, Hey, you back. May resito ragsay. Ha? Nya, lami. Dali lami na matagat. Resulta sa kambukiro ni mo. Kumugiro, mo man saktong stepping. Mo dito. O sa title. Ting ting tang tang. O na, ting ting tang tang na. Iuya ko ni mo. Uso na lami ka po. Asa man ang usa? Nawa mang usa. Asa lagi usa? Naani mo. Hoy!
Sinala ko. May pang mag-drive barko-barko ka. Magbarko niya. Malingaw ko na turag say. Dili kay malingaw kana imong banang nga sisot nga si Sir Tintin imo nang mabiyaan kay maibog ka kanako. Pag sure ha. Ako'y barko ikay pantalan. Ako pantalan. Angan sa barko liti piri. Hoy! Silite! Live man na! Buko jud kag English. Ang basa sa IE, LITE, liti. Live na! Kigwa! No, ang basa sa I sa tupa ang nido, naido. Nga ang sunog, fiery. Tapana mong balay na fiery. Hilong grabe! Wala problema mo, ma'am. Nga naman! Tanawa mo, mas ibatayan pa mo kung spelling kaysa ko ang feelings. Yes! Siyempre, mas importante ng spelling. Sa feelings. Kung ang mga babae ba, makalimutan. Salamat! Mura mong buang. Ay! Maligo, puti dugaya. Pailisa, puti dugaya. Pero pasilosa, puting paspasa. Yatis, raporting paspasa na! Ikaw mo mga laki, kusog mo sa mong pasa. Kusog kayo mo magpasa. Hoy, correction! Sa correction. Bagong tuig na, mga babae, pag bago na mo. Kaming mga laki, di man may pasa. Ano din na? Problema niyo mga babae, gikira ka mo, mo asa din mo. Siyempre, mo asa gid mi kay mga wala pa mga kasing-kasing to eh. Pagdali! Sa imong giingon, Humog pig mga kasing-kasing. ho magkakasing-kasing? Oo. Nagkarakang milay, hait lagi. Yung unang hikap. Why? Nabagiran. Sige, ako'y barko, ikay pantalan. Larga. Larga. Magkuyog ni mo. Larga, bugo! Si Bugo. Napagay pantalan mo, kuyog sa barko. Manong mo maguli mo sulti eh. Unsingan? Huwag ko ni mo sulti eh. Nga di barko pantalan, magtabi. Yabag ng bayhana. Isugan ito hana no? Biyara ka, magpaabot ka sa mama mo, dunggo. Oh, Halos na umdani. ato bang, nindotag pantala. Bugdo man tubanga. Hangal. Lakra mang sise. Sit. Sisi mana? Dili man ni sisi. Kanang ubos? Ah. Ang sabi na? Pagat pa. Ha? Pagat pa. Magbuot ka? Kanang imuha pagatpat? Ang say in English sa pagatpat? Ha? Ay katawa. Ayaw kay mauta na. Oh, wapa ka niya, buko kang English? Sa pagat-pat. O sa English pagatpat? Grass. Ala ka, buko! Ang English pagatpat ay mangroves. Ang pagatpat ko ng grass, Ay, pariya gyapon na. liwatang nilay. Namagapon sa ang mga aba. Okay, rason yun. Karan pa rin ko, ang pagatpat, grass. Asa man na naging ka ng pagat-pat? Oy, mangroves na! Kaya mo, pagatpat? Niya kang nilay ka, japa. Imo. Ha? Imo. Atoon. Dili ay. Sabi ni, Tuyom na. oh, ikaw ka rin, buwag na yung swaki, buwag na. Way suka man. Ha? Way suka. Sige, butang ng saan. Laga! Ay, katawa kay sigir ka katabuhan ka. Dunga! Bala din, wala kabayo. Magbuoti ka nga, kabraga mo. Dunga! Dungga. Super piri! Mm. Toto! Ngano na masadoy? Huwag yung kasabot! Saman. Nadi pantalan mo doon sa barko. Yan! Padi di maibog, dali is angkla. Ikaw ka ni, buhak na yung parula. Hoy! Parula na sa ne. Adi di na parula? Dili. O sabi na? Si tanaw ni mo. Ha? Si tanaw ni mo. Hindi na ko katanaw. Nga naman. Sabi na ay? Kung kanay chinilas, ruwanga ka. Dungo! Dungga. Sali ka gwapa buhanga ka. Dungo! So, pagpire! Ah. Hoy! Paligod. Ngano naman sa? Ngano gud? Oops. Pagla kabugo, habagat marunday, bawal kayo. Bao de ay. May buhay din ang barko kay bawal kayo. Yung ano mo ko sultiin na sad. Bugo ni Bayana, ang musultig habagat ang pag-asa. Di ko kay dapat ikay mo sulti. Ang pag-asa musultig habagat? Ikaw lagi. Ang pag-asa lagi. Pag-asa man. Wala ako may musultig, awaman ko yung pag-asa. Ha? Luuya sa tinigtawhan na ay. Oh, ikaw kini buwanga ka, alsa ka buwanga ka. Tingnan na dako na. Excited? So, ni buwanga ka, mutiil tulad. Yan natuli si Bara na. Milay? Milay. Ati Kongkong. Pagi wag arthritis. Awan talaga na, ikaginabunutan ron. Luuya. Konsil kayo rin. Milay. Laga! Ha? Dungo! Sa papire!
Diri na ko to. Host, Di pwede. kaya ano man? Hunas, masangat. Masangat, kanis turagsoy na kadugay, wa man kay lami. Usa paglamig mo mong dunggo. Imo ta nagidunggo. Oh, tantang taya buanga ka. Natayaan na din eh. Oy, hunas day, mabawag ang propeller. Sino ba? Madisalay na palaban. Munya? Wala ba ni rayos? Ang sarili din na. Nitong ang hiyos. May naman katake, marang nasala ba? Ngayon, lusot ya. Ay, sa chita ko kay Papa, nang warta pa. Pareho mo nagtawag. Di ba, suko-suko pa. Asa mo ka na birthday daw, balon. Oo na, maglibong ta kasi balon ang sayo. Ang balon, dapat pa siya nga. Ato ko sir, isot. Ako ina si sir, nagipangita ka ni Mandalak. Ang ato si shoot ha. Tarong nga ha. Adala na. Ang pingi. Tarong nga turang. Ano ma? Ato kitang bata, baklian. Ato. Ato si shoot. Pagdali. Kamong mga babae ba, emem puli dali. Ano man? Matuto kayo maghintay para hindi tayo maghiwalay. Ay, gadamgo ng tawana. Dali! Ang pingi! Yung ginisturang save sa kunsaon. Ay! Na-stress ako sa kabugo ba? Nabutbut pa na ako likabit yung sir. Isyo? Asa man to kung bana? Hindi nga naman gusto kong bana. Kagwapo sa kong bana! Kagwapo sa kong bana. Kasagi ka. Sa ingon mo, Gwapo kay ka. gabaan na kang buanga ka. Kamu sa agad ako ni guwapo, hasta kung mama gipalayas, may kusmuha. Gipalayas ka? Okay na gipalayas ka. Kanano mo sa akong dughan? Kung sa kay guwapo ni bayhan, ano? Ano man? Pa-check up nas mata, oy. Ano pa check up ako? Bitaw ni uli ko diri kay magpasabot ako nimo. Ito man mo ipasabot. Last na nato ning kita. Kaya nga naman. I found someone. You found someone? Heh? But because I really love him so much. She give me ay lang. Tarong nga ba? Tinud-anay na. Og unsay mga istorya nila turagsoy. Tinuod nang nitabo nga natintal ko. Mabito tayo kisulti ka ng anak ko no kay kabit. Tinuod na. La, imo guday kong Tungod na si relasyon na wala sa magadimao. Ano sa dama pagkuwang nimo? Daghan. Sa nga pagkuwang? Ginoo ko. Grabe kay kamo dag pangga oy. Ha? Ano may kuwang? Nagalis mo kay magkuwan. Naku may kuwang turag. Kuwan sir, natay bata, natay bibiron, pero watay ko tawon. Palpin ako. Yads, pasiriter na yads. Palitin ang ato turags. Palite. Pangay kwarta. Mo na gagunits kong kwarta. Pero amahan siya. Pero ang alkansiya na niya. Isa ba? Ano naman? Ako'y mabuang ani. Sige mabuang. Kamoy ginikanan, ako'y mangitag pagi. Oo, dapat lang. Ikay pangitag pagi. Kaya gi-assign na imong bata. Daylay, napa may tabliya dahil. Ay! Brandy ng gatas sa kong anak di magtabliya ka? Brandy di ay? Brandy! Yes, na may swak. Misamot ng Ayaw na tahanan. ang bata. Yo, saan na ako nga wala tayo magkutaw? Itagpaagya na para imong kutawan. Kutawin na. Hoy, Ah! musugot ko kay mangitag pagi. Pero? Pero sabot ha? Sama na. Kamoy naghimos bata, ako'y maglabad o sa tutuyon? Isunod maghimo mo papila kong kiyod ha? Takbot? Pangayo dito. Iki pang itagpaagya. Ah, saman? Di ba na kung si pagi? Kana. Pagi. Ato ko hagi. Kama niya. Dali! At di man na among anak. Tagap na ng buwan nga karon. Gi-assign mong bata ato. Oh. Ikay Mama, inahan. Mama, ito itong bata-bata. Mao sa ni pagkuwang nimo. Imong gi-assign sa tomboy. Oh. Ikay inahan, ikay mamumo sa bata anta. Pero dako mo kung pagsalig ito ragsi sa atong anak. Undang mo tala ni. Tinuod kasado ta. Pero, Nakainundo makasado sa tong kasal. naginumdum ko. Giunsa ko nimo. Ni duty ka. Ah? Ang imong gipaproxy imong mama. Kaluis gino kami duha ka chula to bangas pa. Kinangita bang kong kwarta. Ita kwartas mong mata. Oh. Pagkagabi na honeymoon unsay imong gibuhat?
Nagsaray ko. Naghinam-hinam pa kuno. Niabang ko og first class nga hotel. Anya? Unsay imong gibuhat di balik kag duty. Ang imong giatod nimo ang imong lola. Kaluis gino nay ka lang kung dulan mo kuto-kuto ang hawak ko. Ya karon mo ingon ko glab ko nimo. Ako na lang mga inimog sorry, oy. Ulahi na. Ha? Nakasa na ko gabay og nanami anak. Ano may anak? Tinuod na. Pero ay pagingunahan na shoot, oy. Abroad akong trabaho. Duha ko katuig dito pag uli na ko nanatay alak. Mao tong bata. Yakira. Ano man? Watay anaala buro kaya baga. Giadap man to na to. Oh mayabag na. Dito ako ay. Biso. Agay Ginoo ko. Nang ipatutoy Nganong man giluot ni ka ko na limo diretso. Kiko ko ni tawhana, oy. Nay. Anong ginana ka na limong bata? Oh, kamaro miningon ako mangitag pagi. Butangi sa lagsumsuman ko eh. Ikaw lagi pang itagpagi, pero nga red horse. Oy, nialaman si Ido nga bear is food, dili apod. Si Beres Food. Di man ka. Pero mamatay diretso pod. Nasuko ka sir. Ang nga di ba suko ako ang kanang anak? Nasuko sa kama. Lakaw na ko ng suko. Hala, nailad mo ni usuron. It's a prank. Lapis ra. Gitoyong ni nako. Kunsel, wala isod lo yung. Ikaw sa ka magprank-prank buwang nga ka. Aron nga ng bata ay. Lasa na to nakita manghipos ako sa kong gamit. Shoot. Kuyogan na akong babae nga kinahanglan akong kuyogan. Pero shoot ka ba? Baka? Nga Dili unsa? mabuhi ang lalat kung wala ang tintin. Magunsam lang tintin og way tagay. Imo ka tumira. Saba dia oy. Agoy to ana. Sana na siya. Huwag tayo, nagbalik ko, isog ko. Isog ka? Shot! Oh. Mahadlok mo sa tanim mo siya? Wa sa tunadlok imong kabit sa? Isog na ko. Nisog na ka? Mag-unsay mataron dire. Butangi sa kaayos o inatay. Dili na ka. Muli na ko. Shoot! Hintaon ko biyahe. Uy! Bahala lang sa kinabuhi. Sakita mo na, I don't love you anymore. Ito na. Banto kayo na murag agta. Hahay, nakuning tawhana. Ay! Si Paog! Si Paog! Kimpang! Si kalimot ka sa edad, magagaba ako buwanga ka. Imo ko ginagpaot! Wala ka tanong murag kimpang! Abay, sumbagay yun sa nalila. Hinaya ka! Ano kaihi? Wala! Baog ka! O sige na, bahala mabago pa sa dila ko kimpang! Lakaw na kimpang! Lakaw na! At tuwa na itong may sigabuhaning dos, no? Siya to! Si Pali! Tuwad ka na rin ka! Agta! Ang dogi na akong bana eh. Isa man! Ah, man akong bana eh. Tinuwag yun itong gisulti. Pagtulog mo tala! Ah, maning mga tawhana eh. Tinuwag ko itong gisulti ni Turagsoy nga natin kapit yung... Isuta ka sa mga siya. Asa, darling? Kinsa may daling mo? Si darling Ishoot. Si Isyo? Ah, Ikaw sa mga Isyo? ako? Ako lang ang kabit ni Ishoot. Ay, Yaya. Ano sa Yaya? Oh, nasabay ka? Wag ba kakabaw nga asawa ko ni Isyo? Ha? Asawa ko ni Isyo? Ikaw ang asawa ni Ishoot? Ako ang asawa. Ala kaluoy. Modeng gilisan ka. Kita naman mong dagway. Oh, puwerte na mong wang-wang ha. Wang-wang ko?
si Isyot na ka. In love si Isyot ni mo? Pero ayaw kalimot nga ako ang gipakaslan. Yati ra, gipakaslan ra ka, pero ako ang gihigugma. Pero gihigugma sa gusto kong pana sa una. Sa una ra. Kagaroon nga ikaw nga nagsamok-samok, ikaw na. Ay kalimot nga asawa ko kabit ra ka, kung sa ligid pa na, reserba ra ka. Asawa ka, kabitra ko. Oh. Reserva ra ko kay tungod si Isyot sa kamanya ato, wa makontento ni mo. Apan kami ni Isyot, nagpalami-lami. Ikaw ang asawa, wang-wang ta, way lami, way lami. Yati rin ka ba? Turansoy! Isa na? Isa na? Ako na bata-bata. Mata-bata. Yati ra bata-bata. Butang isang mikrofon. Hula pa nga isipon. Hoy! Ano? Kinsa ka? Ako ay mo konsensya. Ikaw, kisa man ka, murag albularyo. Dira, pulit-pulit ako sa sa. Ha? Murag albularyo. Kisa ka. Ngayon ni sold ka sa mong mansion. Mention. Mention ba os mata? Daga pagbag nita kag short dress. Nangisnat ko dito ay nahanan. Diyon sa kanya, ma'am? Kailangan ko nga wang-wang ko na ko. Wow. Kinsa ba ni kabet? Abi na mo paknet. Ha? Ay ko kung ano? Sol o pag pinapit-piit. Ano? Piti kay kag utot na nay. Ako sus, ambot lang naman. Bengka Ay ko na lang. pagkasita ha? Well man, sukol ka? Di ni siya landay. O saan na siya? Lanay. Oh, si? Laban ni ko turaksoy. I will fight for you. Okay, I am Ghost Fighter. Spider ha. Hoy! Ano? Layor ka kas kung amo day. Oh, ano naman day? Oh, partida ang pamurma nas balay, gwapa kay dagway. Niya ako? Ay imong pamurma bro manaptan sa kapilya. Ha? Ang tarong ako ha? Isuga. Isko! Anong utana ra? Ikaw! Suko na. Sukol ko! Ako di. Maldita ka. Pati ako! Ay maldita. Na. Ay kumpiyansa maldita. Ano man? Bungkag nimo ha. Kung kagtaw. Hoy, kabit paminaw. Ano? Wa kay angay mangisog. Ano man? Kamo mga kabit, sorry ha kung may ko sa kustorya. Ang mga babae nga kabit, mga babae sa kalibutan, katul! Kami katul. Oh! Ay, mga kabit para ato gini. Bahalag katul. Basta lame. Asan mo? Tinood lame, pero bidle! Ay! Pidle gutang. Tinuod pidle. Pero maoy gipile. Maoy gipili kay dagkog like! Por sa pas ilaya! Tukog like. Ah, Dagkog like. Tungos mo lalaki butakal. isa. Hindi ba, maraglain ang istorya ha ba? An? Ang laki butakan, Butakal. yung sponsor si Ido, laki na, ina butakan, di kita bayar na buwanga ka. Butakan sila! Butakal. Na si Nilay Anay. Kaya kini mga bata diri baktin. Na kada hiwik ilong ihid. Dia, Yuda. tabay mo kabit. Sus, tawag ko akong kabit turag soy. Kanay mong lawas. Bungkag yun lagi na ron. Ah, Bantay ka lang. ako bungkag. Darling! Darling! Darling, darling! Ay, Isa. sabihin na. Si Bia, uy, buang ka. Ah, nagdamig bago. Wa pa may first trip series. Darling! Uniform po sinina. What are you doing, my wife? Darling, ano ka, darling ha? Ano ka, nakikita ko sila. Diyan na sila. Mura yung iring. Ay, Tukol to biya. Diyon sa ninyo. Sir, nito nga imong kabit nagikasapa sa Ma'am Lala. Pero yati rin ni apil ka kasaba. Babae na ko. Kabaw kang mabdos na. Mablos na. Oh! Wait iyan, mablos. Nya kana kang milay hubag, sama busog. Butod. Ha? Butod gaba-gaba. Sir, Ikaw pagtarong mo ha. nagtarong na ni sir. Nganong ginapanabanan nun yung mga asawa? Nakay pag-apas kong asawa? Naibog lang imong mood, boys. Ang asawa. Ay bubot ha. Agoy tinuod na. Wa ko maibong niya. Ya. Kung namoy kabit, o sa nikat, kung namoy rasyon kabit kami charger. Charger day. Unsa ang charger? Char down charger. Yati ra unsa pay nakita nimo?
Nagchula-chula na silang duha. Nagchula sila. Ano mo kabit tira tinod? Ya, tira. Hoy! Inyong pinuhatan ay ipandrapo. Nagchula sila. Sir, huwag may magtsula. Gawon sa nimo. Nagturjak. Turjak naman day. Huwag ka mo apil. Ya, tira. Sir, ay panginana, sir. Mas mulapan kasi mong kabit kasi mga asawa. Ay panginana, sir. Oh! Maluha na, sir. Tinood, bisag wala mo tubo ba yan na? Kabos, ang timpang buwang nga ka. Tinood ang mga ganin doa. Hilom na paralyze. Nalinoon pag tayo. Ya, tira rin siyo ha. Ina-inahiya ka. Tinood, kimpang ibra ko sa walang labyo buwang. Petros ka buwang nga ka. Ngayon nakabantay ko ninyong mga tuog bantay. Ngayon tulong matas kotson. Ay sa ato ni karon bagay matrending ko ni ugma. Tanong niya, apel magdog na mo nga amor man minimo. Ay sa sir, imo dito lubot ako na hinaykan. Sakit to eh. Sana sir matapat na panghugas ha. Mag-ipot ako dagog kikuan. Hoy! Sakto na. Wa ko mahadlok niyo sir. Unsay gusto nimo buhaton ako? Huyaw na! Si Darling, kulataon. Kulatahan na. Karatihan na. Ulaw mo sa. Bunta mo, tarong til Darling. Darling, tarong til. Ayaw pagkipag-kipag Darling. Di mo ka pa rin naungay. Naman ka mo hingong na Hermas tarong taong nagot. Istorya na. Ya, atras lagi ka. Ya tira. Kuya kay gagalmas buang nga ka. Sir, ay paginana. Ya tira. Huna-huna sir, gikasal mo ni Ma'am Lalat. Tinunwa si kahatag ni mo kanak. Puti ba ni sir, ato bana sa atas kami niyon. Ang bana, haligi ng tahanan. Tinuod na. Ikaw nga asawa, ilaw ng tahanan. Unya, kaming mga kabet. Emergency light. Si, kaming mga kabet, gamit. Unsang kabit? Daet. O paggamita ko ba? Anya na, charge ko pa na. Pakila ni kay lubat naman eh. Ya tira. Kumanon tayo sira. Ha! Ikaw. Kibaw ko sir. Sakto na ni pagpakairing no nimo. Pusulti ako sir. Makipatay ko magbuwag na ta. Doon ay sikreto nga ngay makibaw ang taga-sityo sa tunin niyo. Ha! Unsay sikreto? Unsa man na? Doon ay sikreto! Unsa lagi na sikreto? Turag ay na lang na. Nay sikreto! Unsa lagi? Unsa lagi? Bugo sikreto ka na eh. Nari sikreto isultay. Alas kasayuran sa tanan! Ha! Doon na may angay mahibawaan pero di lang pwede. Anong dili man pwede? Ha? Anong dili pwede? Di ka na pwede, mamugos ka. Para makibaw ang mga tao din is bulok-bulok sa tuninyo. Ang tinod-anay nga inahan sa bata! Kinsa. Ang ay. Di lang naman istorya na. Mura man taga rapol ani. Ang inahan sa bata! First prize goes to Ang inahan sa bata! Ha? Kinsay. Ang inahan? Oh, Babae. tinuod na. O kanang maong babae! Kayang imong kapit. Oh, Ah, pagka marites na mo ito aksay. usayan? Marites. O ikaw, Merkules. Ay pagkapila-pila Huibes. Si imo gawang Bernes. Lubong ka mo. Patay ka Domingo buwangan. Lubong ka mo Domingo buwanga mo. Ha? May patayon tani. Para matuwa mo nga siya ina sa bata, ang bata pag magtutoy sa Red Horse, nidako na. Motoy ko basta liwat niya. Asa na mga bata? Bibe! Aling liwat to kay ako tong anak liwat ni. Bibe! Tanawa. Tanawa dali liwat kay liwat ko. Ay kakiya. Mauning bataan nga inyong gisagop. Para mo ni bata ato po siya pangan. Mauling ligamay ning dugas ko sa kusog mo totoy latay. Hoy, Bibe, what's your name? baby. What's your name? Natagak sa ngipon. Nalakot ang ngipon natay. Ay isa. Huwag matayo, natangtang bagang.
Obligasyon na lang yun, matagak Imo man yun. gitagak ang ipan. Di atay. Wa man naman tuyo ko. Ano ba ito yun? Ang tao nagbalik. Galibo ko ba? Ang ito may tagtag, ang nang may hingo. Balik kami. Bulit nila ang rugby ba? Hoy! Patayin na yun. Salipan. Ari na. Red horse, bibi! Muna ni critical. Dali! Hay mo to, red horse. Ari na, let's go. Dali! Ha! Asa mo kitag bata? Masugo na. Exit. Ha! Biyagan takang buangat. Sir! Kini. Mangilayas mo siya mong kabit, biyaan mo siya. Tungod kong kalipay, magkikipon ko niya. Sa to pa sir, bisa kasado mo ni Ma'am Lalat, manglayas mo siya mong kabit. Kitinod Kaya na. nalipay ka! Tinood na. Oh, imuha niyo. Di ginoo ko. Basta malipay, itagay, undang patay. Ay, nag-time na akong i-shot. Hilom na! Baog, baog, baog. Ay, pagkapil. Manglayas na day. Ha, ha. Agwantaha kay way ice. Wow, buwa. Ini panganak sa imong kabit, isip Kristiyanos, imong pabunyagan. Pabunyagan. Kaya nalipay ka. Tinood na. Ah, dungagi oh. Inom kay nalipay ka. Ay, nag-time na akong panang kita. Hilom na! Baog, baog. Doon may magpabunyag sa tupalipay, bunni. Inig birthday after 1 year. Imong birthday ang imong anak. Perdiyan. Kaya nalipay ka. Lipay ni. Wala na sa Nalipay ka, darling, nalipay ka. Oh, dungagi na sad. Natay mo na siya, oy. Ay, katakil ka ng zombie, ah. Hilom na! Baog! Lipay do. Nagunsam ta dire. Inom! Apilas ko yun. Gunsam man ka. Lipay, tumbling ka ng buwan ka. Asa mo kitag drama, why script pa eh. Dali! Ikaw ang kabit! Kani. Nalipay ka! Pero may nalipay, tagay. Lipay ka! Hungry with ice, natay. Lipay ka! Lipay. Ah, imong hapon niyo. Apil makasbayad. Inom! Ay, ay, ay. Lamig eh. Inom, kinalipay mo. Sa dito mo. Lamig eh. Inom! Kaya nalipay mo. Amber ka ng beer. Ikaw ang asawa! Ah. Og magbuhat ta. Naluoy kasi mo wala! Ay katabuan mo, apil sa ka. Sa ikaw guwapa ka. O, kumuloy na kita. Naluhay ko. Oh, inom po do. Inom potot. Inom kay naluoy ka. Inom. Laloy ka. Dali! Wow. Inom! Ay, ay, ay. Ah, sa ligid na ba ka? Hutda! Okay na! Grabe kalipay na kadwala. 1, 2, 3. Okay na! Ay, good. Sa ato pag Ano to, tre? kung tayo mag-ipon mo sa kong asawa. Ha? Malipay ka. Di lang ko lipay oy. Ha? Malipay ka kamo lang nandua. Di lang ko malipay sir. Lilipay ka. Hindi mo gina bugnaw. Lipay ka. Mau ni sabutan loyo. Oy, no, maloy, maloy. Away ko ba na istorya. Maloy, maloy di malipay. Lipay kay tagay. Di maloy siguro sir, di malipay. Daganon kay dagan ka kalipay oh. Maloy sir, di malipay. Oh, luoy ka. Oh, luoy oy. Inom ka luoy. Madaglag luoy siguro buanga ka. Mo inom ka di sir? Inom gila. Kinaluoy ko. Luoy man ka. Oh, pati luoy yun. Apo, tunde. Ano na di ka maluoy. Inom eh. Inom. Ah, di lang ito mag-istorya, anak. Ha! Kotas! Luoy, oy. Luoy gede ay! Punde! Luoy! Ay, lagi ka! Ha? Hayam ti.
Ido. Milay, laluoy ka lay, imo hari lay. Inom! Inom. Pasiba. Hoy! Basta na ito malipat ko. Yatira. Basta makainom ko, ilan makahubog, bugawas ko pagkabal dito. Ago'y ginoo ko. Kani pinatyanay na ni. Pusilon tamang doon. Unya! Ha! Tarap. Ay, Dong, ikunot pa dong, mapagitiyon. ikaw, luoy ka? O inom? Inom. Paim na operator. Inom, luoy ka dali. Inom, litse. Ganin na ka pabuto. Buwang ang taka ang timing da. Dong, iniktion, ano, ibuto, gibunot pa mo. Timing nga. O, pagay kayo inom, hubong ka diya. Ha! Lari. Yan ang ito, pusi. Inom siya. Pastay mo doon. Unya na. Ah! Gikak mo dong imuhan eh. Inom, inom. Pero sabihin pa mong patyon, idungan to na ko inyong bata. Yate. Bibi! Ha! Ale. Patay ka. Tapos si mong Patyon ka, malipay ka. Lipay na lang. Alipay ka. Inom. Lipay ka. Inom. Okay. Inom. Inom! Asa may espesyal ni ang mahal ng anak. Agoy, ni kadako na gudan ni. Ay! Ha! Butang. Kini. Nining tungura. Siya may bunga siyang sala. Gikuparan niya yung kaminyon. Patay mong tulo. Ah! Bogo. O say buto tuloy patay? May istorya ang talagin sa inoon ng matay. Bata may una. Bibis. Dong, dollar ka may dong. Ah, ba. Patay ka. Ha? Isa dong, nam ni ringtone. Kanaman isang to patay. Higda di ba? Patay ka, lipay ka. Lipay. Ay, no. Nanay, minatay mo bangon. Higda ka, higda, patay. O, yan ha. Inig patay, higda ha. Ha! Ikaw na ma'am, ladies first. Dili ko pwede patyon. Ano man, nagkasama ka. Buntis ko to Lagson. O nagbuntis ka. Duhaming mamatay. Okay na, double dead. Ladies choice. Patay ka. Yaya, una mamatay. Inana ba, higda. Nanay, minatay mo ginhawa. Tungtong di ka diya. Tungtong ka diya. Hay! Higda ha. Ah! Oh, Ala, kaigot. nay, minatay magpungko. Nailong letter S. Higda, day. Pareho ba? Patay ba? Patay na tanan. Kaikit ko ng minatay, di mo mo higda. Didakan budget na eh. Ha! Eh, Sir, trad partner ta. patay ka sir. Uy, patyan na eh. Tiil ba kong ipusil? Samot ni kabakol. Ibaw siya sir. Yatira. Ha? Hinatabis mga akro dre. Ay, ayan ang tinuod. Ikaw, Trox. Lalibala bawangan. You have to remain silence. Ay, ang tinuod bawangan ka. Nay mga bata, mayawaan ka. Ay, isa, ambi pa, sina na ibala ba? Hindi lagi, Trox. Ano ka ba? Sorry. Ambi sinalay bala. Tanawa ko no. Nanyan ibala simbako ah. Oh, nag... Ala, bungkag. Basta buang na gini mo eh. Saol. Patay mo! Ay, sir. I will teach you over the under arrest. Ay, pag-ina na sir, oh. Sir, I will kill you every day. ina ko pa sila sir, oh. Huh? Mabuto na sir, oh. Wala na sir, Wala, Sir, Yatira. nabuto na patay ko ko. Patay ka. Do, may remedaan do. Yan, you know, matay ko, wapo ko'y budget. Ani ato Rags? Sir, okay lang. Silunta ka. Okay lang kung mamatay ko. Oh, Siya na una ha. patay ka, misis. Patay ka, Totski. Kagwapo sa kong barang kimpang. Hindi mo kung Totski! Patay ka. Patay ka! Sir, Oh, kagaling ko ni mga asawa at ito pala sa nagataw imapat yun.
dagan ang timos dire. Ano ni susbugan? Ay, paginanan, sir! Ay, paginanan, sir! Bangon. Wala lagi susulungan gibisita doon. Naiminatay mo bangon. Patya na na. Pati na, sir. Ano niya? Totski, goodbye. Sige, paralyze. Ay, sa... Naiminatay mo balhin. Nahadlos bukok kang ang buwang. Naiminatay relocation. Sir, patira! Patira ka. Naiminatay mo dagan. Patay ya! Sir, sorry ba ako mamatay? Dapat natin handumanan. Asa? Selfie sa tatanan. Selfie na. Mag-selfie na tanan. Lungan. Huwag ka to'y timer. Patay ya. Patay na ko, sir. Ay, sa... Ma'am, una, patay. Manalan, ninara. Nabuhi man. Pati usap. Butol, bayan ko ng buwang ya. Ay, pagkaroon na ba? Kimpang, gini siya ay. Lainas nulat. Naiminatay magbika. Kalau kita binatay, ipasil mo rin kita sa... Ya, patay ka. Patay ko. Anong gidoble ang bugo ay? Sir, patay naman ko. Karon. Kita ando. Posilo to mga bata, patay sila sila. Ang ipasil ko ba nga, kirit mo ni Hayang. Pero, dagang salamat. Happy Fiesta ka natin yung sa nagpapalawin niyo. Happy Fiesta! Dagkos lang nga, oy. Kaninyong tanan, salamat kayo. Nag-inaoting, nag-enjoy mo. Kanya, dinila tataman kay Ugma. Mularga na po mi sa Talipon, Bohol. Salamat ni Ido. Ido. Pardilio, siyang pilalangga nga Si sa Ido o si Jubabs TV. Jubabs TV. Tanawan nyo. Palo, Jubabs TV. Live ta. Ato na iso dito. Thank you. Bye-bye! Salamat ninyo ha kay Ugma at na po mi sa Talipon, Bohol. Hantod sa sunod, Viva Senyor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño.